RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Manilyn, 35 anyos, taga Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nabuang ka naman ni Len. Ma, Nisugot ka gyud ang tawhana nga dako man ang minyo. Og niapay na dunggan akong istorya ay. Gibiyaan ko nun na og asawa kay way ikabuhi. Irresponsableng dako. ma, dugay naman silang buwag sa imong asawa, good. Oh, sa ato pa. Magtuman ka gyud ay sa imong gusto. Ha? Mahal ako si Joey, ma. Uy, bahala ka. Kung sa gani mahitabo nimo ang pagtuman nimo sa imong gusto. Dili na ko manghilabot nimo. Ma. Husto imong mama Manilyn. Gibiyaan ko sa akong asawa tungod sa akong pagka-irresponsable. Hinungdan, nga, nangita siya lain. Joey. Wa kay ugma nga mapaabot ako din. Joey, magtinapangay ta. Bahala na katawaan ko sa mga tao, basta ang importante nga mag-uban ta. Manilyn. Oh, maipagmulayas ka din eh. Aron ko magkinaunsa, dili may maamong nimo. Ay. Hello, moy. Husto na. Nausa ka baya. Murag nalimot magkag-anak na nimo. Ay, unsaon ka higoy. Ang ako na magduuntang punto, nga naa may dagang lalaki diha. Nga nung anak mangyud siya anang tao nga minyo. Ma, pinangga ko ni Joey. O karon ang kumubatig sa maini. Ayaw ka bala ka, ma. Kung unsa may mahitabo o padul nga na ning ako nahimong desisyon karon. Magkalao mong dili ko mangayo og tabang gikan ninyo. Manilyn.
Pasensya na kaday ha. Wa pa jud kaayo ni mga gamit ang bahay. Unsaon nga wa man sad ko'y ikapalit kod. Dong, usa ka kung magnegosyo ta dinhi. Mayo dinhi kay wa pa kayo tay kontra, oh. Unsa may nahunaw-naan nimong negosyo day? Mag-barbecue ta dinhi. O bisag unsa nga pwede na tong mabalikya kod. Ginagmay lang sa kod. Total, mag-eksperimento pa man sad ta kung halin ba gyud o unsa. Sige day. Barbecue mo diha! Oy! May gani kay naanay na maligyag sudan din sa amon dapit. Di na tamisin mo adto pataglayo para mo palit. Maolagi, uy. Unsay imo? 5 ka unod ako, day. 5 ka tinai niya, apili na lang sad og chorizo 3. Ay, sige. Asay buta ng refrigerator, ma'am. Ay, dinhi lang palihog, kuya. Oh, ilay. Diri dapit, oh. Ilay buta. Ay, salamat. Kaya po ano. Pero daw. Day. Dako ikaw pasalamat di mo. Kay sukad lang naabot ka din sa bahay, no? Ubay-ubay na yun ang mga gamit nga ni Alin, Kana tungod kay nagtinabangay tang duha do. Nakoy ni mo dong. Muramag nasagmuyok ka? Natay problema, day. Ha? Unsa man? Nikontak og balik ang akong asawa. Unsa? Pag-una, gihadlok si Joey siyang asawa nga pasakahan gyud kuno og kaso tungod kay nagpuyo kuno mi. Pero gisumbalik sad ni Joey nga pwede sad niyang pasakahan og kaso ni asawa tungod kay siya mo'y mibiya ug mo'y unang nangabit og lain. Ug mura kog nagkampante sa dihang wa na manghilabot ang iya asawa namo. Kay basin og nahadlok pod nga makasuhan pod siya ni Joey. Hangtod nga pila ka tuig ang nakalabay ug miarang-arang gyud ang among kahimtang ni Joey. Tungod sa paningkamot namong duha, ug nakabato na pod mig duha ka anak. Unya, Mao na, day. Mupahal ko no siya og concubinage. O gusto siya mapahawa ka din sa bahay. unsa? Nabuang na siya? Abi kay buwag naman siya siyang kaipon, manghilabot na sad siya nato karon? Ay kabala ka, day. Dili na ako itugot nga iyat ang gubtong pagbalik. Joey. Payo! Gawas mo diha! Kisa man nun? Ako nga tuon sa gawaspi. Mahimo ba, Sarah? Ayaw pag-iskandalo din, Palihog lang. Dili ko buot nga makadungog ang mga bata sa atong panaglalis ron. O, saman. O, bagay mo mo'y plano mamahawa din sa kumpanya, May? Kapag akong naon ni mo, no? Dugay naman mong buwag ni Joey. Og ikaw mo'y unang nangabit
nangita og lain. Pero kasado paghihapon mi. Busa doon na po ko'y katungod ani panimaya. Pero kung padayon paghihapon kang magpabaga sa imong naong, sa korte na lang unya ta mag-abot. Sige! At tubangon ka na mo kung ano gusto nimo. Adi ay! Tingalig mo ka masayod nga pwede gud mo makasuhan. Ilabi na nga nagpuyo mo ug may anak pa gyud mo. Ha! Tan-awon ta lang kung asa kutob ang imong kagahe. Day, ngano wa man ka matuog? Pila na kagabi nga. Sige ingon ana. Kaysa may makatug og tarong. Kung magsige paghihapon og samok ang imong asawa nato. Unsaon naman lang kung siya mo ay labanan sa korte. Unsaon naman lang ang ato mga anak, Joey. Day, salig na sa Ginoo ha. Ug ayaw ka bala ka. Isaan akong dili ta mo pasagdan sa mga bata. Joey! Pila na sad kagabi nga dili ko makatug og tarong sa sigig huna-huna kung unsa na say mahitabo ugma sa sigig samok-samok sa asawa ni Joey namo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makagukod pa ba di ang asawa ni Joey namo? Nga pila naman sila katuig nga buwag, ug siya mo'y unang nangita og lain. Ikaduhang pangutana, gusto niya nga kung unsang mga butang nga panag-iya ni Joey, naasad kuno siya'y share. Pwede di ay na. Nga sukad mi magpuyo si Joey, halos way mga butang ang ilang bahay. Pero tungod sa kong paningkamot o pagpaningkamot po ni Joey, nakapalit mi og mga butang para sa bahay. Magkagukod ba di ay siya, anak? Nga paningkamot man na namong duha ni Joey? Ikatulong pangutana, gusto niya nga papahawaon kusbay. Pero kanang among gipuy-an nga gipuy-an nila sa una ni Joey o sa iyang asawa, way nakangan nga titulo nga panag-iyan nilang manag-asawa. Makapugos ba di siya papahawa namo? Ikaupat o katapusan, dako bak porsyento nga mudaog siya sa kaso pananglit? Kay matod manggod niya, maayo manggod kuno siya nga nailain sa una, kay wagid kuno sila makabaton og anak. Pero kami, naagid kuno ligon nga ebidensya, kay nakabaton kuno migduha ka anak. Unsa may ika-advise ninyo nako? Naglibog na gid kaayo ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today. Hello guys! Ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na itong mga pangutanag, mga problema, ato ang mga pangutana bahin sa ato ang mga kapikas, kabanay, ato ang mga karelasyon, ato ang bana, atong asawa, sa atong anak, atong mga papilis, dokumento, kontrata, no, atong mga kabtangan, mga yuta o uban pa. Anyway, masigun sa bitan ng mga pangutana o problema ninyo. Ato ng paningkamutan tubagon, guys, ha, mo na. Ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man? Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo, ha? Ang kompleto. Kompleto gyud ang mga hinungdan, sinugdanan inyong mga anang inyong mga pangutanag, mga problema para mas klaro pud amo ang mahatag nga tambag og tubag anang inyuhang mga pangutana, no? And shout out and a big greetings and thank you kaayo sa inyuhang mga like, pagpadala sa inyong mga suwat, yung pag-like sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Salamat sad kaayo sa tanan mga maminaw sa ato ang digital portal, sa ato ang
Facebook account. Naa din ato ang mga programa. And of course, sa tanan akong mga likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account ug sa Attorney Elaine sa Instagram ug sa Twitter. Greetings to Ma'am Brita Ebing Nudalo Fontanar. Cute po kay muhang pag, tita. Hello. And regards sa iyahang pag, ang pangan kay si Minmin, 6 years old. Si Prada, 5. 5 ba si Prada? Dili. Ay, pari-pariya siguro silang edad po ni Minmin. 2018 man siguro ni napanganak si Prada. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Pari-pariya silang edad, 6 years old. Hi to Ma'am Anelida Heludo Flores, Beverly Padua de los Reyes, and Kang Sally Alfante. Special greetings also kay mo ato na ra ba kog Kamotes karong Biyernes si Ma'am Jaja, no? Dinha sa Kamotes, and also to Mr. Pulvera. Hello sir, no? Magkita na yata puhon. Og also to Solon Javier nga taga Naga, naa sa Naga Puyo, pero inayagan Naga, pero na taga kuan din siya kuno San Vicente Northern Samar. Hi Mr. Solon Javier. Dila na ko isulti kay di siya magpahisgot. Mauwaw ko siya kasi nagsugo dako kay igreet ka. Pero thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, no? Thank you so much. And ato ang letter sender guys karong adlaw atong taguon sa pangalan nga si kinsa man ato ang letter sender be? Atong taguon sa pangalan nga si Manilin. Si Manilin, taga, Mandaue City. Hello to my beloved city of Mandaue. Move Mandaue. Muna na ron, ang atuang bagong slogan karon, Move Mandaue. Hi sa tanan din ha. And also to my best friend, ang pinalanggang treasurera nga si Attorney Regal Oliva. Ang kaniyang pangutana punto legal mani, no? Ang iyahang mga pangutana mauni, no? Sigon sa to ang drama na sige magunig samok sa asawa ni Joey kuno nila, no? Siya ha. So una, makagkukod pa ba di ay ang asawa ni Joey namo nga pila naman sila katuig nga buwag ug siya mao'y unang nangita og lain. Okay. Kay si Joey, no, sa ato ang drama kaganina ato man hibaw-an lagi nga minyo man ni siya. Unya karon nagbuwag man sila, karon kay gisamok-samok na ni siya ug si Manilin sa asawa ni Joey. Pero ang ako manggod makagukod in a way because ngano man minyo man sila, dili pa man, wala pa man sila say tawag ni mo ani buwag ba officially, meaning physical ra ilahang pagbuwag, wala sila nagbuwag legally in a sense nga kinahanglan ta nga mo kinahanglan yun siya nga mo file no og annulment sa korte, kaya that's the only way para magkabuwag mo. Wa mo guna mag-ingon nga kung kisay nakauna lain po ng kaso kung siya una nang itaglain, no? That's a different case, but kamo pod pwede pod mo niyang kasuhan. Okay? Ikaduhang pangutana, gusto niya kung unsang mga butang ang panag-iya ni Joey, naasad ko no siya share. Pwede ba di ay na? Nga sukad mi nagpuyo ni Joey, halos walay mga butang sa balay. Pero tungod sa akong pagpaningkamot o pagpaningkamot po ni Joey, nakapalit mi og mga butang para sa balay. Makagukod ba di ay siya ana nga paningkamot man namong duha ni Joey? Aw dili pod, no? Of course, lisad siya kapanghilabot kay naaman pod kay protection under Article 148 ug 149 sa family code nato nga nagingon nga kamo pod napod mo'y special property relationship, wa man gani nay basbas, no, as a married couple, pero kung pananglitan ang kaning union, no, in this case naamang gini legal impediment, pero mahimo ra gihapon mong co-owner anang properties. Okay, pero kung naasad sila naipon, naasad sila gabtangan within the marriage atong panahon nga minyo magigapon sila, no, katungwa pa sila nagbuwag physically, then at least kana siya na siya bahin ana. Pero kung wa gyud, wayuta, way mga butang sila, katuminyo pa sila, then wa gyud siya katungod pod nga mubahin ana, no? Ikatulong pangutana, gusto niya nga papawaon ko sa balay, pero kani among gipuy-an nila sa una ni Joey ug sa iyang asawa, walay nakapangalan nga titulo nga panag-iya nilang manag-asawa, makapugos ba di ay siyag papahawa ninyo? Aw kaysa may tag-iya anang balaya, kung wa na sangan ni Joey ug sa iyahang asawa or ni Joey baron, no, kay within the marriage manggod na siya Manilin,
then di siya makapapahawa ninyo kay wa man mo'y katungod, di man siya katungod kay di man ka sa titulo or sa pangalan ni Joey, no, ang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, dako bag porsyento nga modaog siya sa kaso pananglit kay ngatod niya maayo man kuno siya nga naay lain sa una kay wala gyud kuno sila nagbaton og anak. Pero kami naagid kuno ligon nga ebidensya nga nakabaton kuno sila og duha ka anak. Unsa may imong ato i-advise, no? Ani, okay. Number 1, lahi ang kaso sa babay minyo nga makiglambigit og lain. Ang kasong tawag ana adultery. Ang laki, okay, sa katong na siya lain, na siya kalambigit nga lain, or if naagyapon siya kalambigit karon, no, whether naa sila'y anak or wa, dili gyud na pwede nga ang babay nga minyo, no, whether na ay anak or wa sa laing laki, no, basta makipaglambigit, makigrelasyon, whether nakaanak or wala, the fact nga nakigrelasyon siya laing laki, okay, adultery ang tawag ana. Dili mo matter kung nakaanak or wa, kung babay nga minyo. Pero kung lalaki nga minyo, guys, concubinage ang kaso nato nga ma-file. But kung ang element sa concubinage lahi, may relationship sa babay, sa lalaki nga minyo nga tuslaing babay, dili ka makiha ana. Kinahanglan gapuyo mo as husband and wife. Ikaduha, in a scandalous manner, no? Diha gid ta madaot sa skandaluso kay kung dili skandaluso ang inyong pagpuyo, diha gyud na masilo ang kaso. Pero wa ko nag-ingon nga okay mo ha, because kana that can also be a ground nga makiha mo. But naamoy lusot ana because di man skandaluso, I think, no, ang inyong pagpuyo. Dili mo matter kung naamoy anak pud or wala, no? Kay ang mo matter ana nga nagpuyo mo as husband and wife and in a scandalous manner. Na kung dili skandaluso ang inyong pagpuyo, dili pud ka basta-basta lang pud og kiha. Now arita sa mga kabtangan, minyo manggod siya. Kaning mga personal properties ninyo, kanang mga butang ninyo dinha, dili ra gyud kay kumaguol ana kay wa man ay mga titulo. Pero kaning mga title gyud nga mga properties, ako mo suggest gyud ko nga ayog ipangan, kung mopalit mo gyud ayo na lang ipangan ngadto kan Joey kay kanang minyo manggod siya, wala pa manggod siya napaanal. Now, as long as minyo siya, naagid gihapoy right ang wife nga mo go after labi na ning mga real properties kaning mga yuta kay siya pa man, no, legally sa portion sa gipanag-iya ni Joey nga makighati siya. Of course, the other portion kung nakarehistro nimo og niya ang katungaan na imo. Pero ang bahin ni Joey makabahin ang asawa kay kung mamatay siya, di man ka makapanunod niya. Ang makapanunod ang iha mang legal nga asawa tungod sa papel, no, kanang marriage certificate nato nga wa pa manggod na anal, dili pa gyud na siya mapawalang bisa and makagugod gyud ang iyang asawa. Now, my point is the only way para di na siya makasamok ug makagukod, magpaanal gyud mo, okay? Di gyud na, now gastuhin na lang gyud na tigumi adtumog abogado, or you try to talk to another lawyer also nga kanang mga butang ayog irehistro sa ipangan ni Joey. Imo na lang, no, or sa inyong anak, okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.